Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. Kung iyang masayran nga, mahal ko sab ang iyang anak. Ah, uy, si Ronel ug Chukay, niya sa day sila sa mall. Karon, Carmen, matilawan na gid nimo nga kung panimaos nga nung nakauna ka gid pagpahimos dinube. Ronel! Uy, Jack, hindi sa ka small? Dati, kung pangitaon ka no, lisod kay kang hikitan. Di man tingali, na timing lang. Okay, unamin mo si Chukoy ha? Ayaw paglakaw. Oy. Ha? Bay, Nakasa ko mo? bay. Kalimot ba ya? Pirado ba na akong boss? Hinahinay lang, hinahinay. Ayaw pang hilabot, Chukoy. Yay. Lugar na ba, may? Ayaw na panghilabot, Chukoy. Ah. Jack, nakasa ko mo? Nakasa! Oh. Ug dako kay ang imong sa nga rin ako, Ronel. Unsa? Alibal ka? Bay. Ayaw lang color red akong boss, bay. Imo mo nang color red, ha? Imo giikulyuhan. Sa mo kay? Ayaw lagi pang hilabot! Ayaw pang hilabot! Jack, may mo bang hinayong tinig istorya? Dukang gitaw, boss. Buhil niya akong kwilyo. Ayaw ko tuloy, ha? Unsa man gid akong sa nimo? Ingon ka. Donor ka lang. Sperm cell donor. Pero imo gud siyang gidulgan sa kama, ha? Oh, layay, boss. Ikaw nung ka, boss. Mal. Ka ba? Ano mahilabot ba sa ka? Nawari ka na maigo, boss. Ako itong kamot, boss. Akong gisagan. Magkita pa ta, Ronel! Boss, tinuto yung gipanulti, boss? Ayaw lang pangutana, Chukoy. Di ka matugaan, boss? Naluoy ako ni Nobi. Ug sa diyang miadto siya sa klinika ni Dr. Medina. Nalipay ko nga nakakita niya. Sa diyang nasayran ko nga 5 milyones ang gibayad sa sperm cell donor. Isikretan ko kanya si Nobi. Aron maya ang 5 milyones. Iagi na lang namo sa natural nga paagi ang paghimog bata. Tilor ka lang hindi, boss. Uya, sugos no, boss. Wa, Oh, mikurog gani siya. uy. Pero ako siyang gipasabot. Gadili sa tanang higayon, mulaom siya ni Alma. O sa katumboy si Alma. O mahimo pa ning maibog kung makakita nig mas labaw pa kay Nobi. Pero dihangi or kundaan si Dr. Medina. Gadawaton lang ang 5 million pesos. Pero ihatag ni ngadto ni Nobi. Misugot ang doktor, boss. Oh, misugot kay nakasabot man siya sa akong tinguha. Utang kaya na sa Doc Medina, boss, no? Pero wa ba ako mahigugma niya? Naluoy lang hinuon ko. Wala ka may gugma ni Dino, boss. Wa gani ko makasabot Chukoy unsay gugma. Hala. Pero away ko na lang nga nasayran nga na in love day ko niya. Sa diyang dito na ko sa Boston. Iyay ka. Sa dililing nga, boss, no? Inusinti gyud si Nobi sa diyang Sa diyang. Sa diyang nagrubo na mo, boss? Ayaw. Ayaw nang
tampo nga, Chokoy. Tungod kay parang ako disintis nubi. Oh. Kung na-involve man siya usa ka tumboy, kana tungod kay iya gining ikinahanglan. Alang siyang inahan. Misamot ang akong kaluoy na nubi. Isamot ang akong pagkikugma niya. Ma, nag-unsa ka man din eh. Ay, nagpahayahay ragod. Unya, manampiling di ay ka. Hangtod karon anak. Dili pagyud ko makatuo. Nga makapuyo tag-ingon ini kaluho nga pagpuyo. Nindot ang bay, og aircon pagyud ang atong kwarto. Nanudya ka ba, ma? Wa, uy. Nganong manudya manggod ko. Dili lang gyud ko makatuo ba? Tingali. Mao gini kapalarang nga giandam alang nato, ma. Hayahay man tuod ang pagpuyo. Pero dili ika pa si Carpo. Oh, nganong dili god? May magtinulisan nimo ang natagamtaman natong kaharuhay. Abi ni mo, ma. Gusto na ba ako mabiya sa ingon ining matang sa pagpakabuhi? Way kalinaw. Pero unsaon? Unsaon man, ma? Mupalit ko sa kabutilya nga stateside. Ako lang ibutang sa likod sa auto aron. Dili makita sa akong love. Ngayon dili man ko makalimot sa gibuhat ni Jack. Pero ako ni Handoma. Kay para nako. Mas nindot og moments kung kauban ko ang akong love. Hey, hey, hey. Oh. Is this a coincidence? Imo kong gisundan? Of course not. Nganong sundan tamang ka? Natagbaw na ko nimo, wa ba? Get out of my sight! Come on, Alma. Kalma lang. Naibaw ka ba? Nganong dinhi ko mapunta? Dili ko interesado. Nakita ko si Ronel sa kamot. Murag doon na sila gipamalit para sa bata. Unsa? Mhm. Tuwa sila paingon sa amo? Mamot lang. Kinahanglan mo pa uli na ko. Kuyo ko. No! Ngano mo kuyog man ka? Kay wa pa kumahuman sa kong sudya na Ronel. Litsi siya. Siya ginakaunag patong inubi. Tay ba? Imo siyang gisudyaan? Of course. Na in love kay ko ni Nobi. Pero gipatigbabaw ko nga kung pagka-gentleman. Wala akong tuyo na kung ikauban ko man sinubis ka, kanang parehuming duha. Komportable sa mong love making. How dare you! Tinuod ang akong feelings kadto ni Nobi, Alma. Og nagpaabot ko nga iyang matubangan ang akong pagpati. Aron magdungan mig duha sa pag-abot sa langit. Kaluod ni mo, oy! Andam gud kong mga mahan sa iyong anak. Dili ko i-let go si Nobi para lang nimo. Unsay mahitabo, kung tug-anan ko si Nobi, nga doon na nahitabo natong duha, ha? Anha na ko makapatay og tao. Ah, mupatay ka gidaig tao? Kung ikaw ang maong tao. Come on, Alma. Come on. Doon ako'y alas nga gitaguan. O kung ako ning idiga, maalaot ka. Mao ba? Sa dili pa nimo madika ang giingon nimong alas. Wa ka na sad. Oh, hey. Namalit kang brandy? Wa kay labot. Ay kiging na nga hubgon sa nimos Nobi. Tingalig duha na unya mong Ronel nga akong panimas Wa ka na lagi labot. Dako kog labot. Di ko gusto nga maalaot si Nobi tungod sa inyong kabuang. Wa pa ko mahumagsudya niya tong Ronel. Kung makasulti ka, no? Murag kang nakatag-iyang Nobi. Moabot ng panahon na, Alma. Moabot na. Tara. Kuyog ta si mong papaulit. Dili ko mo pauli sa amo. Mudit sa ko sa office. Kuyogan taga. Bisag asa ka paingon.
Boss, timing yun. Wa ang auto ni Timbit. Tingalig, wa sab din his nubi. Ha? Anong wa man? Tingalig, ami ko ni Alma. Aron ato masayaran, be. Ako yung mga gatahuran. Mayo! Mayo! Naitawo? Kinsa to? Mura mag tunay tao ma? Daan pala gigit ko. Doon ra ang gihunungan sa auto. Dini ka lang, nak. Ako'y mosusi. Salamat. Nga ni Ades Nubi. Ronel, maabtan mo ni Alma. Balik lang unya mo kung masiguro na to nga tuag yun si Alma sa opisina. Dili may magdugay, ma. Ayaw gud una kog sang pitag mama, Ronel. Tingalig masuhong. Masuhong yun? Ako na beking na akong boss na nga. Buto kay kaniya. Wa man sad ko'y nakitang daotan sa pagkatao ni Ronel Chokoy. Pero dili ako mo inagda sa kasing-kasing ni Nobe. Sagdi lang, ma. Sige man kang sangpit na kog mama. Pero ang imong inahan, way gusto sa akong anak. Ma, dili makapugong si mama sa akong pagpati. Mahal ako si Nubi. Mahal kay nako. Ingon man ang among anak. Kung sugot lang si Nubi, ako siyang dadon. Hangtod ka, ma. Sa tukuro na kong palasyo, alang sa akong pamilya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!